Hello mga kadede, mga kalasuners. Mag-upload sa taglaing drama no, kung ako ang pasultihon. Adlaw day karong Huwebes, February 13 to 2025. Bino di ta maglangan. Ang suwatan ko karon pinada kini sa usa ka babae nga magpatawag lang sa pangalan nga Nancy. Ang sender mga kadede no, si Nancy. Matod pa sa ugman nga bahala guay kwarta basta may hitsura. Kay sawa ka pa'y kwarta, bati pag yung kag hitsura. Maunig ipanghambog sa kumbana, nagtuo maguding kanahan nga gwapo siya, pero ang ambisyon gyud ani niya mao ang kwarta. Kay gusto man gyud siyang madato. Pero araw inyo gyud masabtan ang istorya no, ingnon ko ini sa pagsugod ang akong sugilanon ha. Mahal kita, kapantay ay langit sinta. At lagi kong dasal sa may kapal ang lumikay. Manna, sakto na to. Manna tukot. Uy, Sakto gyud nga niundag na ka. Oh? Maluoy ka, gipanugnaw na kog maayo. itakigan ba day? Ay, sobra. May hilanat ka day? Wa, Anong ito mo? tungod si Muntingog, bugnaw kayo. Pagganay ka maninood. Aw, komedya pa di ito. Paggaw mangganay ko. Saba diya, oy. Day, kining tinguga day. Mauni mo hawaas na to sa atong kalisod. Kining gihuptan kong golden voice. Kalan? O day, gawas akong tingog ng golden voice. Gwapo sa nimong banagod. Mawalikon tayo ng akong kombinasyon. Gwapo na may golden voice pa. Golden voice. Mao ba? Bisag iprinda pa na imong tingog taliyo, di gyud na madawat. Oh, come on. Naang rugi na ninguha na taliyo. Gwapos imong mata. Kung wa pa ko nimo tiun ni kutsilyo, asa ko ta ko musugot nimo. Oh my goodness, you're underestimating my personal appearance. Oh, come on. Ambition pag yun ay gihapon ka nga madato taliyo. Ay, ambot lang nimo taliyo. Mas may pang-unggoy nimo na pa'y pisos lubot. Ikaw, bisag 25 wag yun. Sig, panghingi na ako. Sige lang. Tabayan lang kaning ubos ni mong bana day. Pero timan someday, somehow, maghigda ka nga may bulawan sa kilid. Madato. Taliyo, eh. Madato na ta day, timan na ha? Madato na ta. Kining atong bahay. Ako din padakon. Kanang tungod sa kadako, muadto ka sa kusina, magsakay kag siris. Og muadto ka rooftop na, kanang itlog kung imong ihog, inigabot sa yuta. May mga ano na. Ha? Karaan. Storya bitaw ni. Wa ni resibo, wa may limit. Karaan naman nimong gipanulti taliyo. Uy, karaan na kaayo. Usa ra gyud nakita na kong bag-o nimo taliyo. Ano sa man day? Kanang imong bot-bot no, dako pa imong itlog. Murag na buang na ni akong bana kay bisag imposible kaayo mga ambisyon man lang gihapon. Gusto pag yung madato pero mao lagi istorya lang gyud gaayo ba. Unya, Abote cake! Cake! Abote cake! Cake! Babawati! Uy! Sawa ka, kanta mo kasi, kantang yoyoy. No? Pre, primando! Butiki, mga. Oy, pre, dungog mo yun ako nga gusto mo. Sa katido, di magdato ka? Oh, primando. Kiningang kong golden voice mo ni Yahweh aron ko madato. Bida magdato yung ka, pre. O, lagi. Tultihan ta mo. Ayaw lang yun ni panabi, ha? Taman, unsa man na, be? Sulti, be. Hapit ako madato, pre. Ha? Hapit ako Unsa, pre? madato. Tinuod ka? Oo, mga pre. Tunod ka na, pre. Gamayan lang. Usa na lagi kuha nga madato na ko. Ug ayaw lang una ni ninyo ipanabi, ha? Unsa lagi nakakuwang lagi taon, ana, pare, tulyo ayo, tulyo, sige, partikboy, may tingog-tingog. Ayaw mo ka ba? Sige, tutok, rubilis. Ayaw mo ka bala ka lagi. Kamu duha, ha? Na, ano mo sa kong listahan? Tagaan ta mo tag sa kamilyon. Tinaw, pre. Nakuha ko na, pre. Oh, di ka? Oh, ayaw na lang, di ka madawat. Ayaw, pre. Taga. Ako, pre. Ako sa taga ito. Pre, maluoy sa taon. Tuha taon, nakbuka kong asawa taon. Ay, taon ko libre, pre. Maluoy taon ka.
pre, tinoon nga hapit yung kamadato. Duda ko na mo pre talyo na. Murag doon na yung tingali kaya nakitan nga. Kayamanan mo yung madato ka. Di ba bahandi? Oh, basta kaya ito. Ha? Usa lang yun ang nakuha na ko. Madato na ko. Unsa lang ikuha. Bitaw pre. Pre, Bitaw pre. Sumay nakakuha ka na pre. Kwarta na lang. Mga pre, kwarta na lang lagi ko. Kag na po ko'y dagang kwarta. Wag na dato na ko ron. Dili ba? Kidot. Pre, kwarta. Dagang kwarta to na tulis, pre. Pre, kada ko kwarta ni pre. Tikboy, ipakot pala ito na tulis. Ipapila na. Dagan kayo, pre. Ipagani, pila na. Dagan lagi kayo, pre. O sa ko ni kasako ako. Ipagani. Bida sa di mo, pre. Ibaw yun na siyang hagbong kusmat. Itam no ipaipo na minonoy. Ikali iha, pre mado. Pre mado, ikali iha. Bida ako, mendo paper yung baw kang drop, tas may isang eskwela, tas subject map. Unsay kay iha, pre, pertulo. Nalimut ka? Ang kita mo doon, ang drop sa maestro. Kidot yan ang klase. Yeah, raon. Wari kay iha, pre, rin. Raon man na rin. Watakibaw ko pala ng kwarta nga itong natulis. Ay mo ka malaka. Ugma, mahibaw ano na nato kung pila ginitanan. Ha? Ano man? Ibalita rin ni sa TV kung pila ang natulis sa bangko. Mo ba? Kidot ba? Basta ang importante, na ati na kang kwarta. Yes. Dato na to! Dato na to! Dato na ta! Yes! Kwartahan na ta! Kwartahan na ta! Uy, tayo. Uy. Ay! Asa mong gawi? Si Asa ka, uy. Asa na? Kapag ka naman tingali, uy. Asa na itong kwarta? Balay, kwartas imong mata. Gadamgo kang hanggawa ka. Oh, alam guro day ko. Sayang. Si sayang. Wata ko na mo pukawa eh. Iwatan ta ko na mo nga makakumpra na ko. Para na naatay sudan. Pagka-kidert ba yan mo? Hala, katong og balik niya, pangumpra ha, pangumpra. Daghanag yung kumpra ha. Kada makakonsumo ta balig 5 buwan, kanahan ka dako. Di ka papilog pantin eh. Hilo niya! Ingon ani ka kursunada nga kumbana nga madato. Bisag sa damgo magdato og yun. Nanulis di ay sila sa iyang damgo. Haskang hanggawa lagi tawhana lagi. Unya, Unsa, Mari? Hala mo na gidam ko ni Pari Tulio. Nanulis sila o ang akong bana o si Pari Tikboy. Silang tulo? oh Mari, oy, sila ko nung tulo nanulis sa bangko. Daghan ko nung kwartang ilang natulis. Tagpila man ko no ilang bahin. Mao ko nun na ilang gikagubtan kay pulo sila di ka maong muihap. Kay mga bugo magmat ang tulo. Puang agad. Nanulis ay silang tulo. Laban tugrang wa mo uli si Mando gabi. Igod. Ha? Wa mo uli sa bahay kagabi si Mando. Maudi ay. Kaya nga naman, Mari. Di may mga pulis nga nangita niya. Uon sa Mari? Di may mga pulis ato sa bahay pagkaugma. Nagdagwaran, di pangita si Mando. Hala, kung mauna, Mari, gipagita sa tingal ito studio. Yun, kay sila mga ubana. Unya, kanang nadakpan gid siya, Mari. Wa, kay nakamata man dayon ko. Na, may kani kay damgur sabi ito na ako. Kakindot pa yan, Isria. Pe! Kalam mo na itong panghupawa, Tulyo. Makalupad man itong atop tungod sa kusog. Grabe sa mo eh. Siya may gihuna-huna ni mo diha, Buang ang damguha eh. Muram magtinuod. Api na ko nadato na ko pero damguro mo di eh. Wasa do'y ayo damguha, Tulyo, oy. Nadato ka tungod ka nanulis mo. Maayo na ina. Dili noon. Pero sayang ba? Hilom di ay, sayang si mong mata. Be, ikaw ko na be. Panalitan ko magdamgo ka nga na milyonaryo ka na, be. Milyonaryo? O lagi. Nagdamgo ka nga may mihatag na mo 1 million. Be, pero saan ko na mong baton ko? Ay, syempre, oy, isod ako sa bangko aron motubo. Kunya magtukod og negosyo para motubo gid ang kwarta. Ikaw, kung dunay mo hatag nimo 1 million, unsa man say buhaton nimo? Matug og balik. Basig matagaan kong usab og 2 million na.
Kidot ni mo ikastorya. Daghan pa mo sa inyo. Ang sa to, pre? Oh, pre. Nakita mi, pre, Amboy. Datuan sa kanahan. Nakita mi. Ha? Sus. Dato na kayo, pre, Amboy ron. Grabe. Yun lang, may nadatuan niya, pre. Naninda siya sa pre? Uy, wow. 10 taon din naman. Nadato itong sugal. Sugal? Oh, scatter ba? Sugal lagi. Oh, maayo mo kayo sugal to, ha? Dako kayong pinustahan. Ganahan kayo siya, dakong kuan, pusta. Pilay daog niya sa madyong, 50 mil. 50 mil, pre? 50 mil lagi. Kabarato, taga ako, sklibo. Ano sa man ang sugalag? Madyong lagi, madyong. Madyong? Tinuod ka ng resulti ni Pare Mando nga nadato si Pare Amboy sa Madyong. Kung mauna, Madyong. Oh, kumaom ko ana. Hindi ba na ako suwayan? Kung nadato siya sa Madyong, uy, rason nga di sab ko madato sa Madyong. Waiting na ko dos bambo. Kabunot gani corona, piti yun ng City Paris ba? Labi nagpaningit. Madato ko ani. Bunoton ako be. Sunod bunoton ko na ni. Hinulo na kong maayo. Oh, dos bambo lang. Dos bambo. Tuloy, gadam ko na sad na Bambo. Nanghinol man Gaw, gihinol gyud. Ano man ni siya? Gihinol kinyak maayo. Ang... Bunot lang ka sa. Bunot lang. Dus bambo. Agay. Amaw maniktawan. Bunot! Day! Bunot! Hilam! Bunot imong mata! Wala ni mong gibunot! Imo lang gilarot! Kapdo sa kayo mong gilarot, agay! Kakidor ta, agay! Pwede sa kita sa akong atubangan kay gilarot man sa kumbana, nayabag tingaling utok aning akong bana, magsige na lang yung damgo, kuyawan gud ko, nga makigduog ko niya. Unya, Pre, dali rin pre. Ato rin niya. Oh, Ay saba, bisakin sa nina. unsa mo na, pre? Nay hapon, kauban sa Pinoy. Nangitas bay sa ginganlan og protasyong makadasmag. Unya, pre. Akong giingnan nga wa ko kaila taon. Kaya nga naman day. Ingon ko itong kauban niya Pinoy nga muabang ko ng bayo og yuta. Iya ko nung abangan, pre. Mao akong giingnan nga, kung magabang mong bayo og yuta, naidagang pabangan. Tabangan tabo. Unya. Mingon man yung kaubang Pinoy nga, dili gyud ko no, kadto gyud ko nung bahay ni prostasyo may ang abangan. Ingon ko nga, prostasyo na puyo din he. Pasig to alas bigas baryo wa man prostasyo diri. Mao tong nanlakaw. Unya, pre. Duda ko pre, nga kanang bahay. Huh? Kanang bahay og yuta, nga ganlang prostasyo. Tunay bandi ana sila om siyuta. Kay interesado kay hapon. Asa maka ng bahay prostasyo pre no? Prostasyo. Muragnaan man na sa kong lolo. O kanira bang baya? Sa buhay pata kong tatay. Ningon na ako nga kanang bayo og yuta kabilin sa iyang ginikanan. So sa ato pa, kining bahay namo, mao ang bahay ni Protasyo. Ako lolo. Kung mao na, naatingali nakalubong nga bulawan kining among bahay. Oh, wala naman, madato na ko ani. Madato na ito ko ani. Oh, Clarex na ni. Dong Talyo. Wa pa man lagi ni malimpyo. Asa na to sala? Uy, ano bang kahugaw na ba? Ani ka na bang yuta nga no man eh? Ay lang sod, ay lang sod, ha ka lang. Ay lang sod. Ha? Ay sang sod. Di ko na pasod ban gigutom na ba ako kito na karon. Pagsukal pi kay mga unta na unsa naman taon ning sala. Uy, paano man ni uy ngas Halo, uy nga no na. Day!
Day na, day! Ginoo ko, nahugsin na siya sa lungag akong kaut. Day! Kapag tayo nga nung naman ay lungag din eh. King na damit ka, ayaw na pagsuod. Misuod ka. Day, okay yung karoonsa. Pagkakudri ka nahan. Agay! Day! Tungod sa ambisyon sa kumbana nga gusto yung madato, bisag unsa na lang yung gihimong kabuang, karon perti na kong pianga kay nahugong kuslungag, kay nagkaut day siya didto, kay lagi kuno na ay mga bulawan nga nakalubong sa yutas iyang lolo. Naunsa naman taon nga kumbana, nayabag naman tingay yung utok ani. Unsaon ko ni siya? Unsa man og kamo ang pasultihon, Nancy? Good morning, Kuya Alan! Good morning, Ate Jen. Taas akong energy karon kay happy permi tungod sa Happy Don Pepe Tablia! Hi, my friends! Oh, good morning. Oh, good morning, my friends. Kunya, gawa sa Don Pepe, Kuya Alan ha, ubi yung special tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit na sila kay Lami. Palit mo kay Lami, kay na nindot kay na natong kanon ang Paulitos Macaroni Crunch. Unya ingon man kanang ato ang tasty fish cracker, dut kay sum. Unya magugom tag OBE may special sama ning akong giubgom ron. Nami kayo nya mga bata inom gyud mo Don Pepe Tablia. Kay mao na pinaka the best. Happy gyud ta sama ka happy. Kun mga tuta sa Happy Mart luna kun tabunok og Mandawi. Kay naa diha tanan nato mga mapalit nga mga barato kayong paghinahanglan nato din na sa Happy Mart uwan luna kulun tabunok og maktan di ay no dili na madawi maktan. Oh, salamat kay ninyong tanan. Og sa tanang mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nabuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning di Buria Kap sa mga tao diha. Og sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pepito GR Pepito basta Toledo Kuya Nick Pepito nga nanginom sa tuang pinakakaping matapang kaya kang ipaglaban kondisyon ta adlaw tanan kun mo inom ka sa said Panyawan Coffee Mix. Damo ni the best kayo na to imnon sama sa opisina ni Vice Mayor Choi Asnar, si Rick Asnar, si Ryan kang Imam Kasmir Arao, Attorney Bonabapo og labi na gyud ni Konsyal Lester Daan, ni Konsyal Francis Espares. Pare Dave Tumulak. Dave Tumulak, Hari-Iran. Hari-Iran. Unya sa ato pong mga amig. Doc Boy Labilia sa Norte. O ni Joel Gargadira sa Norte po siya si Ate Pres. Unya sa mga tao po nga mga opisyal sa nga mga konsihal ni Mayor Samsam Gulyan sila si Ferde Rabaya o si Konsihal Danny Caballero. Good morning natong tanadia. Okay, Ate Pres? Okay, ug ako sang pasalamatan ang tanan nga nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutas ug sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ini paniudto nimo maod gahapon. Usa gahapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka makaon sa imong paniudto. Mao gihapon ini kagabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadadog sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. O galing na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kahadlok, di na mo angay mabalaka or maguol, tungod kayo na na makatambal, makaayo, makapaalibyo, anang atong bati-bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule ay mong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot lang sa kidney o UTI,
Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan pong nigamit nato sa ato ang pinaka-nindot nga ihaplas gyud sa ato ang mga pamati, lawas, kining panakit sa atong kalawasan, pamaol, panuhot. Unya, dysmenorrhea sa kabataan, mga katul-katul, kutos kabataan. Unya, kining mga paso. Oy, so simple ra yun kay na. Unya, kining dinggi. Nasa mo ta na, manghaplas na tag sediment oil kay mo na pinaka-the best ka ng mga trabaho sa construction, aplas tag sediment oil ni guli na to. Sakit atong buko-buko, abaga, kining atong dapi-dapi, ato ang mga apaaw niya, mga bagta kung sa pa na dihala palapas sa ato ang tiil. Atuan ang pangaplasan o sediment oil nga, the best yung kay natong ihaplas yun niya, ang tinuod yun na siya nga mutabang na to, og anar sa na mapalit sa butika. Pero kung gusto mo Shopee, kung layo mo sa butika, i-type lang ninyo ang SED Marketing Incorporated. O niya, tanawa ninyo ang Panyawan Herbals, inyo makita diha nga to ang SED Liniment Oil o kaping matapa nga kaya kang ipaglaban ang SED Panyawan Coffee Mix. Palit lang mo sa Shopee, pwede ra. Bam! Yes, good morning! Namin na din nato ang kanang gitawag og Kwaming Island. Na dyan na Pittsburgh. Naghuwat yun sila nato ulan. Naghuwat yun sa tuntulumanon. So, gigreet sila ni Sister Ibang diri sa parokya sa Senyor San Vicente. Okay, yung mga anak, okay, yung mga son-in-law, yung mga apo, di na sa Kwaming Island. Kumusta ko mo kandiha ko naman? Pinton family, Ricardo Pinton, Alexander Pinton, Rizel Pinton, Narding, yung masab si Rayleigh Eward, Cyrus, Jelly, Alvera, Marvy, Gerson o Kent. Mga bata, di pangaliko nyo di ang ramang kamo sa isla, no? Ato ang celebrity Kotik Beauty sa para ma-maintain nato. Hinaot po nga, magagamit natin kilabina sa kanang padung mo sa eskwelahan sa iyong mga ligo, ang Celebrity Kotik Beauty Soap aron magpabiling kitang younger looking kutis artista o naapoy mga sangkap glutathione, papaya extract para og naamoy pugis-pugis ay mga katol-katol, naam kay blackheads or whiteheads, og doon na ba kay mga dead skin mo repair usab kini siya, og doon na kamoy mga skin problems. Celebrity Kotik Beauty Soap, aban mangutana naman kamo sa butika, ayo mo nang naay mag-offer, baka magsuro-suro sa inyo kay makapalit ya kamo og faking nga mga produkto. Celebrity Kotik Beauty Soap, niya tanawan doon na po tatak sa kilid, tatak said marketing. Thank you. Okay, o niya, bam, di pa ko pa dahil sunahan, ni ay ato sang i-greet si Vice Julie Flores o si Ma'am Lisel Flores sa Brett and Syra Flores. Maing adlaw ka yung tanan niya. O niya, bam, kinis Gerald Cruz and Melissa Cruz sa Danao City. Nagkita bidihas bang ko anong mustag yun siya nimo. Para buyag sad ko no, lingaw yun kay sa iya. Lingaw kay ni siya sa imuhang vlog bam. Kinsa ingan? Si Inday Gerald Cruz og si Melissa Cruz taga Danau. Oo. Salamat. Lingaw mo tanaw po siya sa imuhang live po din ha sa pangalan na sa IFM. Thank you kayo Gerald Cruz. Salamat kayo. Melissa Cruz Danau. Ato rin miagit ang simana ba, nakalimot ko, karon nakita man ako. Nya, sa tanan po na itong mga kaigsuunan po, nga masayod ganung masakit, tag-cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, tuguban pa na ito, balitian ka na, tugod sa toxin nga nisuod sa itong kalawasan. Kaning toxin, grabe, kini mo daot sa itong blood cells. Sige, daot, sticky or balapot ang atong dugo. Mara hinungdan nga mag-poor blood circulation, kakay ang cover o puto sa itong dugo, may dauton anang toxin. O niya ka ng toxin, makakuha man tana bisag asa ta inom matag mainom nga mahubog kung sa pa na diha kadang inom tag kanang mga dili kayo maayo soft drinks kanang mga kini mga asos tambutso ay sus grabe kay nagtoksin nga musud sa atong kalawasan mo nang flash out ton tana kinahanglan wag tangon tanang toksin sa atong kalawasan para dili ka masakit og cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases ug balatian unya constipated ka o di ba kanang imong kidney mo'y problema nimo mo na nga inom yung tag-G-Detox usa kapsula usa ka oras sa di pa ka mukaon pwede ni nimo imnon bisag duna kay maintenance kay wa ni side effects nga wa ni overdose unya kung duna na kay balatian yon katulog yung kainom buntag to hapon usangad tos duha kapsula usa ka oras sa di pa ka mukaon imna na tog walong ato sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mutangtang sa toxin sa
atong kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender dato karong adlaw. Ato sender Ate Sender? Pres? Si Nancy? Nancy? Nancy. Nancy Ate Pres. Si Nancy di ay. Ang problema ni Nancy Ate Pres, kaning iyang bana nga gusto kay magdato. Nya, ang na problema siya kay bisag unsa na buhaton siya ang bana taon nga, makakita yun nga madato siya hangton nga. Parang madato lang. Madato siya. Unya, nasa may iyang gibuhat ni gusto siya. Wa, ang iya Ate Pres, nga diha ikunoy Amerikano, aw kaning Japanese ug Pinoy. Kay gidungog maguna sa una nga og doon na Japanese ug Pinoy nga mo na sa to nya mangita nya ang kwaon ko na gold mao na nga nay gibalita iyang kumpare nga diri to nangita pre si Protasio makadasma kunungan ang ilang pagitaon gyud nga balay ilang abangan ang katong yung balay ni Protasio na mao to giingnan si kumpare giingnan niya iyang kumpare nga mauna pre anana gikaot sa taon sa iyang kumpare ang balay nila. Andito sa ilawom sa tunga nahug ang niyang asawa Teres na bawon sa siyang habwa sa siyang asawa. Luoy kastanan. Mauna nga tinuod ba kanina ni Ate Pres? Bam, tinuod ba ni nani ba? Nga ang mga hapon og muari diri mangita elektrisyon ngarang mga uban dito. Ba? Kana lagi kung mahibawan ka nila nga na gold. Kay tinuod ba yun ang na gold tingali sa yuta ilaw. Pero nga problema asa dapit. Mao lagi? Ang katusan sa ako ang sa dito sa amo adapit Ate Pres katong gitawag og tubod. Lain ba to ilahat Ate Pres kay kuan man to kanang kwarta nga karaan bitaw sa hapon. Kanang katong Kuwin kwarta sa hapon. or katong papel? Papel. Uy, dagan ato ka ni Lagi. ato. Mao to ilagi kaot dito. Saan man to nila? Dili ang mga hapon man ni adto. Gikuha ang katong mga kalabira sa hapon. Ang hapon mo na-count. Oh, ang kwarta gilubong usa ka baril nga kwarta sa hapon, gisunog ra sa nila. Dana ang kalabira mura magikuan lang nila. Pero wa may gold. Alan, Ay, ba? iba ka na yung nanang mo magkawat o mga treasure na man na detector nga dadon. Naaman na detector ito, pataka man siya kaut. Wa man siya makagamit na ng detector o asa dapit. Mao lagi. Kuya sabihin ang magkaut-kaut kay nana ba? Kay naam ko na gas nga gilubong ang mga hapon na igabli mo bahilo ka sa kanang kuan. Mao ba? Ang uban na nag-count alan antik. Oh, Mga antik. kato sa una Krigado na antik. kato ba salida sa katong pagsikat atong kaloy display susud dagana nga Antik, no? daghan kay nangaot og Nga, antik. mahal kang antik baligya. Oo. Labi na pila na katuig to. Dugay na kayo. Dugan na kisang tanan. Wapataman sana tuigan na na. Mahal, uy, ang antik. Nga, muna ang uban ato nakakaut o antik nga mga mahal niya lawat tayo kahibaw doon na baroy gold doon na batoy mga alas ilaw matong antik ngayon kay kargado antik ilubong katong jar Jar nila niya na mga Kuan suit sadlan kanang ang akong ikasulti niya ba nga kanang murag kuwang siya sa pagpaninguha o di ba kanang manarbaho to sa kanang sakto nga panarbaho kay iyaman tong giapil mo diha tong katabi ang damgo bitaw nanulis kuno siya bangko iyaman sang gisagop niya nga pamaagi nga okay na dig manulis siya basta madato lang ang akong punto is dili siya paningkamot dangop anang paningkamot ba nga kanang maghago jud ka aron makita nimo mong hinaguan. No? pero dugay pa magud ba Adili ako pasabot mga dugay pa ka madato O lagi ako pasabot mga kanang na ang kana bang sakto mga paagi unta magsigil siyang handom kana bitong istorya sa among karaan sa among inahan. Unsa ba? Nga murag kuno kag aat nga nagsigil ang nga nya wa ka maglihok. Kana bang aat kanang mangangad ako nagsigil ako man kanang sundan kanang kanang mananggi ka sigigil kag nga nya wa ka maglihok naglingkod ka diha wa kay mahimo. Ay sa kay ato ning ambite. Siya kay mo dangop sa bisag mga buhat nga dili matarong yahamang sagupon yahamang buhaton atong paambitan nga kung ari ka dili manggod sa Sirax 40 versikulo 13 ang bahandi nga nakabot pinaagi sa limbong nahisama sa kasapa nga nag-awas sa panahon sa tingdalugdog nag-anod sa mga dagkong bato diha sa iyang pagbulog apan unya sa kalit lamang mauga. Ambot pa sabot nga, wa si kahinguhaan nga maayo. Dili mulungtan sa maayong panig-ingnan. Kay ang iyahang gisagop ka naman lang
Pareha nagkaot ang bahan, di waga rin siya magsusi, tinuod ba? Dapat mangonsulta siya, naabay, mo gamit ba tag detektor, dili kayang iya ka ng, sayo pa niyang pamaagi. So, kay gusto mo gudi nga, kanang madato, yun siya nga. Instant dato. Oo. Tabagi mong bana dahil nga kanang, kuwanta ba, kanang magtinarong lang siya. Di mo apel siya guluto. Oh, kana, man. Asa man sa tagipusta. Na. Asa man siya kuan, anang 20 yang, ang luto. kuan, og way kwarta. Tido, mas pa inana. Kaysa ka ng treasure, wagi, nung dana ito treasure. O, kay kanang, Treasure. kanang rabang mag-treasure hunting po ka lang, di ba na may ubang delikado, Oo, ano, kanang- ka sa suod sa lungag, yung mapungas. Diya sa amo ati pres, dahil sa una yun, kay namin gidungog atong bakilid gamay niya. Nga na ay Na, kuan. naam sa sila kadang sign bitaw ati pres, tulo ka lubi, sa amo sa una, tulo ka lubi, na ay mga aro. Ha? Na ay aro pa dung sa ubos. Unya, na ay usa ka bato nga dako sa una pa na, sa katon na pa Japer, na ay usa ka dako nga bato, mo ilang giirog, kay nabas tunga to bato. Unya. Giirog nila. Pag irog nila, gikaut, ginalag maayo, atarbit sa itong alaom, nagyo kayo, gikaut. Wag yun nakuha. Karon game mo na nagisilias mo. Kinsa man sa nagbutang atong aro. Ambot na katipris, Inanggo. aro. Naagin Inanggo. siguro na din ha. Wa nila matutuli. Okay, wala di O magamit kay ulit. tulo, ang sign ha, tulo ka lubi, nay aro pa dong sa ubos. Nya, nay usak bato. Dito man lay, ambot lang ka ha. Dili, kay kanal kay walang gulit nga na magamit o detektor lang, kay na may mo sign na may bawa nung naabagwa ba. Nya, sa ko na ibawaan, ugari kas mga, Amigo tong parido, kisa to parido, John, parido. ako sa naibawaan lang ka na mga ingon ana lang ka na mga treasure, murag bantayan man nas diliin mo nato. John, kisa to, John na? Ari ko, John ba? John, katong mga gold. Murag bantayan po nas diliin mo nato kanang kuan kanang mag Di ba kato, bahinay? O sa, mahinay, mahusay. mahayahay? Dili John. Dili John maalimuot, mahayahay gyud. John, para, kisa to? Kader John, para diyang. John malima. Ani na lang. Nya lang, oy. Sa tingala tong sin. Nya lang, Sa tingala nya tong lang. sin diras Nancy. Oh. Si Nancy. Nancy papaning ko puta lang na imong bana gusto gyud siyang madato patrabo ang tarong. Kuslan man kay kining atong kadato o kapobre gilati din man at ginuodaan. Gilatid bitaw. Nabi to uban nga uy madato kuno kaning tuig madato ka na. Basta wa ko no gilati ng atong kapalaran nga madato tama bisag ipakatao tag ka 20 Oh, Gito man. kani uban nga madato ka nya. Di ka muli Kana si Sir Manny, Senador Manny Pacquiao mao ginay swerte gyud kayo. Pero ang iyang kaswerte ka namang bisag sakit iyang giantos awa di dato kay te pres di ba? pero maghisgot man tag dato. Pero yun ay dato nga wag problema wa siya mag negosyo. Jennifer dato. Mag-undang ka ta. Salamat na wala nating tuluman nun. Ko ang pasultihan.